Naman ng istorya ha guys na wala man ko masuko ana niya. Pero kinsa may di masumot. Wa ko na siya masuko pero nasumot siya. Kinsa may dili maglagot. Pag dili na ganit ta masuko, wala na ganit ta nagdumot. Di na ta maglagot. Di ba? Isa may nagdumot pa diha. Ayaw na pagdumot kay ikaw gipasaylo na ka. Pinasaylo ra sadta. I mean, kung ikaw gipasaylo ka, mahimo pud nimo nga magpasaylo sa ubang tao. Kisay unang nagpasaylo nimo sa imong mga sala. Di ba si Jesus Christ? Siya ang unang nagluwas nimo natong tanan. Gipasaylo ang atong mga kasalanan, gitubos ta niya. Aron ta maluwas, mabato ng kaluwasan. So kung ikaw nga ibaluan nimo karon na pinasaylo ra di ay ko nagrasyahan na ko sa Ginoo. So makamausad ta mo pasaylo ngadto sa uban kung unsa man ilang gibuhat nato. Nabi na sa iyang pulong.